Seryoso eh. Seryoso ba ko? Ako may estradaan, nag-ano na. My teacher is observe. Graduhan ta ni ron. Graduhan pa niya. Graduhan biya. Ako may estradaan na niya. Serious gud kay siya untos kig kay. Okay na. Pwede ito kasapaan. Lisod na. Kasapaan to sa akong teacher. Sabi niya. Serious kay siya nag-reverse oh. Reverse niya. Lisod na kayo mga kasapaan ng teacher. Ang pikas nga mirror. Nanaka sa middle, sakto na. Ang sa akong imo. Sige, sige pa. Atras. Huwat lang ka sa akong signal. Mag-atras jud ka. Antud masanay ka sa atras. Seryoso imo na magmaestra. Atras lang ka. Antud imo nang masanayan na nimo ang atras na po dili permi abanti. Kay Ito no, sige ako kabanti. Gusto ko na saktan na. imo ra na anaon. Okay, now I know. Dapat diri ko mulantaw mo kay diri ang mas jutay, diri ang daghan. Ug space. Yes. Sakto ba day? I am correct. Ano ra gud na. One na. Wanhana siya, wanhana. One hand ako day. Wanhana daw siya, wanhan. Basta naalan jud ka sa imong lane, dili ka mo kuan. Ay pagsiglingi sa likod para makafocus ka sa front. Ayaw lang paglingi ako raan ang sa likod. Imuhang speeding. 40. You need to be in your lane. Ayaw lang ipagtanaw sa likod. Nya na kanang sanay na jud ka sa daan kay ma-distract man ka ana sa sikag tan-aw nya na lang. Unahon ta sa ni kay first na yun. But you did good. Yay. Sige, ayaw pag slow down kay 45 ni din eh. Hindi ko unang nanday. Dili pero dili ka mo slow down. I mean di ka mo stop. Mukuan la kagamay sa imong gas. Tanawa jud ang imuhang lane nga naa ka sa tunga. Hapit na ka mo slow down. Dili din ha, pero unahan nga may ani. Ayaw paghunong. Di ba anak ko kati may pag-iingon. Basta naarak ka sa sa kanaganong ban. Anak ka dirt road o mo right ka ana. So mo slow down na ka. Nya imong signal sa right, padong up. Slow down, haron man di ka malapas. Stop. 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 Liko dayon. Liko, ayaw pag stop nga muliko ka. Dapat go jud. Ayaw pag hunong dito kay maigo ka sa imong lubot. Go.
automatic na siya mo no kuan na no. Nice sa lakyan. Basta ga inigliko nimo. Nya mo ko stop kay hindi ka malapas dito ba. Basta mo dito suka nya. Ayaw pud pag stop iniliko na kanya ni stop ka ayaw. Dito jud. Okay. Dito walay tao sa imo to ba. Ayaw mo jud sang tanawon clear pud ba. Kay og dili pud clear, you have to stop. Stop to the Kay makaligis ka or madasmag ka. Lisod mo na mag-drive ka no? Ha? Lisod mo na mag-drive ka nga. Oo, daghan kag ka ng kuanon. Timan daghan kag motion jug ka per. Imong pud ka pwede mo kuan. Ditso ra kay labi na diri kusog ba yung dagan nga niya, di ba diri hinay day. Gawin diri ang diri madlo ko kay kakusog kay sila sa dagan nila. Lisod kay.